Why did Jesus called Levi to follow him, notwithstanding his notorious reputation as a corrupt tax collector? Anong iya mang gitawag si Levi, bisan pa man kung kaning well-known siya nga corrupt tax collector? Kini tungod sa rason nga si Jesus nahigugma sa mga makasasala. Siya milakaw dinhi sa yuta aron sa pagluwas sa mga makasasala ug sa pagtawag kanilang tanan sa pagsunod kaniya. Jesus is pro sinners. Siya nahigugma sa mga makasasala. Siya mipabor sa mga makasasala. Siya nangita sa mga makasasala ug siya wala maghukom ug mupili sa mga makasasala. Mao kini ang nahitabo kang Levi o Mateo nga usa ka makasasala. Si Jesus miadto kang Levi aron ipahayag kaniya nga siya nahigugma gihapon kaniya bisan kung siya usa ka korap nga kobrador sa buwis. Bisan unsa pa kita ka makasasala, ang Dios padayon nga nagtawag kanato sa pagbag-o ug pagsunod kaniya, sama sa iyang gibuhat kang Levi. Siya wala maghukom kanato bisan maghukom kanato pinaagi sa atong mga sala. Iya hinuong tan-aw ng atong tinguha nga biyaan ang atong mga sala. Biyaan ang atong pagkamakasasala. Sa gayon nga kita mo desisyon sa pag-usab sa atong makasasala nga mga paagi, kita kanunay nga makasiguro sa iyang kalinaw ug sa iyang presensya. Remember this. It is always us who creates detachment from Jesus and not Jesus detaching himself from us. Kita maoy mipahilayo ngadto sa Ginoo, dili kung kita maoy, dili kung ang Ginoo maoy mipahilayo kanato. Kini mahitabo kung kita makasala ug padayon wala magtagad sa panawagan ni Jesus alang sa paghinulsod. Jesus is just a prayer away. Andam kanunay sa paggakus kanato uban sa iyang gugma ug pagpasaylo, sa gayon nga kita mo desisyon sa pagpalayo sa atong makasasala nga mga paagi. Atong iampo kini ngadto sa Ginoo. Ngay naut-unta atong isalikway ang atong mga makasasala nga mga paagi ug atong sundon ang kabubuton sa Dios, sama kang Levi nga iyang giingnan sunod kanako ug diha-diha misunod si Levi ug iyang gibiyaan ang iyang karaang kinabuhi. Palihog manindog.